Ari na ko. Ay, Colgate maaw ko tulba sa. Bye-bye. Unsay paliton? Colgate daw. Tulba ka. Kutunbad. Wala na kutunbad di ay. Adto na ko guys. Kay medyo. Ala, saka dito, saka. Agay. Aha, kaguban-uban ha. Aguban-uban ka. Di ka pwede mag-uban. Di ka pwede mag-uban ni mami. Bye-bye. Ay, pag birahan na yung ikog. Bye-bye. Bye-bye, Mio. Ato na ta, guys. And gamit na kaayo ang atong tripod nga gi-order. Ka, EJ? Oh. Bless in ring. Bless in ring. Nagbinignit na ka no ring. Hi guys! Agbinignit ante. Kabalo kag binignit ante da. Oo. Unsa man apilit gamiton or bugas ra? Bugas. Pwede ra magbugas da. Bugas. Sige, magkuan ko sa kuan para magbinignit ta. Kay naman kay lubi dani agkakuan. May lubi na to kay Sige. nasa luyo. Ha? Nada to sa luyo. Naa diya sa loyo. Sige. Magkuan ko kay magbinignit ta. Naay lutya oh. Galing ko ana ni Toto ganina. Aglaho sa ko, napakoy aglakon lagisan. Balik pa kay J. Ala magbinignit mi guys. Datong niagi ako nagbali-bali sa pagbinignit kay kuan man. Nagsalig raman kog binignit dito sa ilahan ni kuan Lilin. Kay nagbinignit man sila ni Lilin. So karon magbinignit kog amo diri. Thank you so much sa tanan mga blessing. Daghan jud kaayong salamat sa mga suporta, labi na sa mga wala nag-skip sa ads. Thank you so much kaayo sa inyong tanan. Agkalipay rasad ko guys nga di agkahubog si Mario kay kanang time lagi nga agkahubog si Mario ginuko agbarinuhon ko. Mao nang karon may gani kay wala sad nagtagay-tagay. So karon adto ta sa ilahan ni Utik kay naa na sad nag-sponsor from USA gihapon. Hala bongga kaayo. So mausab ang atong mga transaction, mga plano nya abangan na lang jud ninyong tanan. Agasa kay Je? Ha? Agasa ka? Grabe kainit kaayo. Murag nagbinignit sila diri guys. Ang motor nako di ara diri. Sila ning kumiloy. Nya. Motor pusod ni Mario di ara diri. Nagkalapok-lapok ni siya kagahapon kay dito sa ilahan Utik lagi. Na may libaong dito nga napuno sa tubig. Ako dito pakuhaan nila sa tubig kay para kung naay sa kinang aglabay pakasulod jud dito sa ilaha basin malubong na hinuon sad. Akong payong naradani sa U-box daw kuan ana ang katong pandong-pandong nako ba. Diyan ako diri sa ilahan ni Utik. Si Utik dani naglampas-lampas sa iyang palibot kay para mahawan. Nya kaganihan nagtawag naman ko sa iyaha kay nausab ang plano na apud sad nag-sponsor sa Hollow Block. So, mami, ang atong kawayan mami makancel to siya kay naay nagpadala para sa Hollow Block from USA gihapon. Karon nag-ingon siya nga ipasukod daw ni Alan, ipa-estimate ni Alan ang Hollow Blocks gikan diri paingon diri sa iyahang likod daw dito sad sa pikas kay para i-Hollow Blocks na lang sad kuno. So usab ang plano guys, dili na lang siya kawayan. Mami, dili na lang nato ni siya ikawayan mami kay para ma-Hollow Block na siya. So thank you so much kayo sa nag-sponsor pod from USA gihapon. Salamat kaayo sa blessing sa inyong tanan. Ug kagahapon mami ang plywood
na-deliver naman kagahapon to ara gibalhin nila kay diri man naa gibutang ni Busing Alan basin karon iyahan nang itaod ang plywood. So kansilado na mami ang atong kawayan diha sa kwarto kay naapud sad mami nag-sponsor from USA Hollow Blocks kuno. So nanawag ko kaganiha kang utik kay para ipakwinta kay nag-ingon po sa tong nag-sponsor from USA nga ipa-estimate daan. So naanay lista ni Busing Alan Dani. Ang iyahang hollow blocks pila man imong hollow blocks? 350 ka hollow blocks siya and also 10 mm ka kabilya. Nya napulo ka semento. Unya 65 ka balas. Daily na lang kuno mag-order sa kubiko. By load. Kay alkansi kuno by load. Mas maayo ng by sako. Nya. 1/2 nga tie wire. So kani siya ang atong dalhon dito sa hardware kay para mapresyuhan ni siya kung pila tanan ang magasto. La bongga kaayo. Thank you so much kaayo sa sponsor from USA. And mami, thank you so much po sa imuhang sponsor para diri sa mansion ni Madam Utik. Salamat kayo, ma'am. Sa mga blessing, daghang salamat ninyo tanan. Oh, unya kagahapon mami kay nakuha man si Buyet sa kuan kana ang kawayan. Wala man dayon ko nakatawag sa iyahan. Naghakot siya og 5 ka kawayan. Kay wala pa man siya kahibalo. Nya pagpanawag nako kang utik nakahakot naman siya maunang kansilado na ang atong kuan mami. And salamat po sad kaayo sa sponsor. Pero nagka-istorya namin ni mami sa katong nag-sponsor sa plywood. Thank you so much kaayo mami and mo support pod sad siya daghan kaayong salamat. Ni offer ni sponsor para sa hollow block para ang kwarto ni Madam Utik hollow blocks na. Unya karon pila ang akong utang sa imuha Buyet? Ako tundong kawayan to tiwas. Tanan para mahuman to. Para asa? Diri gamiton gyapon. Asa ibutang? Gamit man gyapon na diri. Magamit yapon diri no. May paimo na to paron kay para ay maghimot tag payag-payag sa ato Buyet. Oh, pwede gyapon. Oh. Ginoo ko. Bitaw guys, thank you so much kaayo mami. And thank you sa bagong nag-sponsor from USA. Di aragikan Dani 350 di ay ka hollow blocks ang magamit. Kani Dani hala bungga na dayon kaayo no. Salamat jud kaayo. Di kan magudani ang kuan o hollow blocks Dani. Pasaka paingon didto nya. Ang kani nga hollow blocks Dani, gikan didto paingon din ni daw diha, maura siya nga sukod. So 350 ka buok ang budget nya. Kani Dani makuan na dayon ni Dani. Hollow blocks na sad dayon ni Dani. Wala daghan jud kaayong salamat. Di ara. Lobunggo kaayo daghan jud kaayong salamat no. Nya karon naay sukli kagahapon mami. Aw dadtong pag-order nako na may sukli mami. So akong dalhon karon sa ubos akong ayom-ayuman kay para napud sad masud-an sila ni Madam Utik diri. Kay magkumbati ni karon si Busing Alan siguro pag panday sa plywood iyahan ng ibutang dito para dubululing kay para si Buyet makadaog sa kawayan. Bitaw ako na ni siyang dalon. Lamay lang og open karon ang kuan. Ako Merkules balik karon. Ahoy bis. Ay, Bis. Pero okay man siguro kay balay man na nila diha ang kuan da. Balay to. Naman sila balay sa kuan. Please. Pwede naman ka makadito sa ila balay. Dito bitaw ko sa Bliss nag-order. Dito ko nagkuan. So, hoy basta Alan wala na ni Sekwan Alan? Ha? Mao na jud ni siya? Lagi kay so ato na ning dalhon kay okay raman pud sad guys kay ngano si Busing Alan kabalo man sad siya nga magpanday-panday so hinahinayan lang para dili na magkuha sa para magpanday kay sayon raman na kani gani Dani kisay nagpanday Dani si Alan ra si Alan ra gyapon ang nagkuan Dani panday-panday
Kay pandaot mo po sa siya. Bubot na na, purma na. Purman. Ikaw Buyit, unsa may imong posisyon? Labor lang. Abi ko engineer ka Buyit. Bitaw si Mother Earth guys og si Auntie Inday sila Auntie Mercy. Naguban si Auntie Mercy. Tuwa sila sa Cagayan kay birthday ni Mama Rosa. Bunggak ayo. Mimi na kauban nila. Di uban si Mimi? Pan, tawagaan nila din eh. Ni ama si Mimi. Kauban nila. Ha? Pan, Nakauban si Mimi? oo, grabe tawagan. Kauban nila. Unsa ba sa oras naglarga? Sa'yo sila kay basi kung may sakinan sa ito. Ala kay ngano sakay kaay karon guys kay ngano makita man ganin ako sa mga post nga nagkaaberya na ang sa kuan sa ang sa pier, sa terminal, nagkaaberya na sa airport, maunang ambot lang unsay mga kaganapan nga may tabo daning Holy Week. Ha? Kaya pag dato sa prosesyon, Karon sa ang posisyon yan na kadlawon. unya. Hindi na manipapa nga na magpadugay-dugay mo, di mo kasakay. Ah, Matong nagsayo sila. si Doy nag-duty si Doy trabaho? Ah, trabaho din sila. So karon ako na siyang dalhon guys sa ubos. Ito sa day. Okay na ni siya Alan? Ala, thank you kaayo Jud sa suporta, sa blessing. Patsada kaayo, patsada magutan-aon ang ingon ani guys oh. Kanang kuan Jud ba kanang probinsya Jud kaayo ang dating. Di magaya itong amo sa unang hawas-hawas gani gihapon. Nya, ang dito na area, labungga na dayon kaayo. Di na makita ang sampot ni Bossing Alan. Bitaw, charot lang. Tabuyit, agban tata. Ano kunin mo? Bitaw, ayaw na lang buyit, uy. Ano kunin mo? May uban mo. You know, kuway libog man ni si buyit, guys. Pero, pila imong huwam sa ako, buyit? 250. Ah, 250. Hala, mag-interest ra ba na buyit? Aba, ano may interest na? Bitaw, guys, thank you so much sa tanan. And, adto na ta sa ubos. Uy, magbinignit tapik. Oh, aw, unya. Ano? Ha? Aw, ba, ta magbinignit? O sige, kay mag-ready ko para ay listay sa ko para binignit di. Kay para lahi man gud ning na ay lista guys kay di na ta aguna-huna. Kay kung wala tay lista pag abot dito ag kawala na ta kung unsay atong paliton. Hindi mo mawala ko ni bodyguard mo. Di na kinahanglan og bodyguard buyit kay. Kasi kidnapon niya ta. Uy, pasalamat jud ko buyit unya laki ang magkidnap nako unya gwapo ay muti kangkang jud ko buyit. Oh, unya. Okay ra? Di ta gadlok kidnapon. Hey, Pila na sukar. asa pila asukar? Unsa may kuan na pilit or bugas ra? Nanay pilit dito. Ada pit Balay, tundala na mo kita sa kagaya. Kagayan. daghan? Kwanto, dua ka salmon. Upat ka salmon to tanan. Ay sus kuang duha dadto ka salmon. Kay para magamit nato. Kaya magbinignit ta kay wala man sad si mama. Sukar na lang. Asukar, isa ka Sago. kilo. Isa ka kilo ra asukar? Brown sugar. Daghan man nga binignit. Daghanon nato kay dito man kay ila antini ay apil sila antinisa dito. Sila antinisa, sila Uncle Ildi para binignit. Basta magbinignit sa sila. Pila Daghan. mi ka kilo? Ha? Pila kilo? Brown sugar? Ah. Isa lang. Ito ang lansang ba? Duhaan na lang na kay basig ma-short. Kay pwede ra man na dito kuanon. Sago, pila man sago? Unsa man sagutan? Ibutang lang dana sago kay ako na magtansa-tansa. Daw butangi sa dana nay kamuti da. May kamuti la to gaok. 30 kilo. 30 kilo. Na may lag na apa karon. Kamuti na lang. Kamuti. Lutya da yun. Nay lutya to ya antinisa pero butangi lang lutya dana kay estimiton lang nako. Gabi di na. Butangi sa gabi. Aw gabi? Ayo gabi kay na may lutya. Gabi hinog di na. Saging hinog butangi. Dili lakatan, bunulan kay humot kay bunulan. Ang katong gihimo nako sa ice candy kay bunulan man to siya. Sago, Ano sago? brown sugar. Ano? Maura na Kamuti. Nandidi. Sagulan para to bulanghoy. Ha? Madala ni bulanghoy. Ayun na sa guli bulanghoy. Ugma ta magbinig ni.
Sige. Ugma ni siya guys, Ano sila dyan isugma? binig nito ni namo. Trabaho pa ba dahil sila karon? Murag happy sila. Kung sila lilimitin na yun, kalisan. Ngano man? Jollibee sila. Wow, bungga sila ni Lilin. Salamat sa blessing. Agkalipay rasad baya ko guys nga si Lilin nanay income, si Utik nanay income pod. Magkugi lang, kinanglan kada adlaw lang gyud. Buntag tik upload video gabi live. Pagkagabi live kada na bahalag. Pila ra kabuk magtan-aw. Kay para makasweldo jud ka datong mga niagi wa ka kasweldo sa pila ka buwan. Mo lagi nga may na lang biasad na pagkatabang-tabang bayapod sad na kay diri sa bukid guys kinsa may maghatag nimo og 5,000 ang buwan, diba? Unya naa biya internet nga agbayaran para malibre gyud tanan. Ako pagay ko nakabayad sa internet di ay. Upa man sila naningil. Ikaw nakabayad na ka? Wala pa. Pila ka buwan? Duha. Duha ka buwan ang kang mama walay palta dito kay kung wa say pambayad diri man sa ako siya alingasa. So malibre jud ang kang mama. Nya mao lagi nga agkalipay rasad ko guys nga nakatabang ko sa ilahang tanan. Dili man sa inyo nga manghinambog ko nga kuan makita man pud sad nga sila tanan pares kan Joy naka-income na, si Auntie Mercy naka-income na. Nya si Auntie Inday karon monetize na pod, si mama agpaka-income pod. Nya si Utik, si Lilin, si Mr. Gingayan, paka-income pod. Si Lia TV, ambot lang ni Lia TV kay nagbalik na pod sad og upload. Si Nakakuha naman ito niyang suldo. nakasweldo siya. Nakuha na gato niya. Na-okay naman ito yung kuan. Sa account. Na okay na nya si Jinjin, ambot lang sa ni Jinjin. Nara sa ilaha basta ako gitabangan na nako sila nga ma-monetize sila, gi-apply nako ang ilahang vlog kay para ma-monetize, dili sa yun magpa-monetize sa kuan sa YouTube channel, dili sa yun mag-apply sa monetization. Gi-apply na nako sila tanan, nara na sa ilaha kung dili sila magkugi. Pero ako padayon ko kay diri man ko na kuan sa vlog. Sawi man ko sa trabaho dito sa Bohol pag uli na ko diri giswerte man ko sa vlog. Mintras na apay income, savings. Tungod sa inyong tanan di ara. Ag imong sibuyet nanikangkang naman na imong kamot sa singsing. Wa kay labot. Bitaw. Charot lang. Nosog ka? Bitaw. Bitaw ka ni mga blessing ni ninyo guys. Dili pa ni mao dugangan pa ni nato mag-income magtigom pa ta nga magtigom kay ang vlog dili forever o lifetime. So mintras naa pa paningkamutan nato nga makatigom ta. No? So salamat kay sa inyong tanan diretso na ko sa ubos. Mami, thank you so much. Ang katong sukli datong niagi na may 2,000 akong palit dito karon para sa sudan nila ni Utik. Di ako diri sa ilahan ni Lilin, naghapit ko kay nang hugas ko kay ang akong chinilas daw tiil hugaw man di ay nya karon nangayo si Iboy sa ice cream. Wala diri si Lilin kay tuwa daw sa balingasag. Magati pag-iid ka. Asa ta? Dahilig ka? Dahilig init kaysa dahilig. Ay, magpainit pa rin dito. Kaya ko rin sa swimming pool. Hindi lang Ito sa dagat mo? Si Abdi ka mag-isa. May turo naman itong ice cream na bilhin, men. Dapat na ice cream. Paan ito ang tulukaw? Abdi ka iboy. Siya may magbayan na naman. Abdi ka iboy. Ali, dini? Wala di ay sinilin diri kay tuwa sila sa Cagaya ay Balingasag. Sila. Nag-Jollibee. Wala akong Jollibee diri sa Balingwan. Na ay 7-Eleven diri sa Balingwan. Nya. Lahi man ang Jollibee kaysa 7-Eleven. Napila naman ang ice cream na bilin. Pila na iboy? Ano tag 20 nga tag G sa mana? Naway, sukli. Nakit datin. Keep the change. Keep the change na lang na. Keep the change na lang na ni mo iboy. Ag-ato ko na to sa kuan hardware. Kay naay nag kuan sa Haloblock sa ilahan ni Utik.
Hi. Salamat. Lahos ta guys, nakabasa-basa akong tiil okay. Nang hugas ko. So, liter. Wala diya kwarta. Wala kang yawi dami. Kana lagi maglakaw tano, makasangit-sangit ta. Di yun na to katagaan nga makasangit-sangit ta. Pag abot na pod sad sa ubos, makasangit-sangit na sad. Aw di ara dai nang yawi. Namarahig sila sa ice cream, kay na pa may ice cream ni Lilin. May gani kay unom ra sa kabuk atulor sa kabuk na bilin. Nya, nagyon sila nga mag-adto kuno mi sa Vesta kay diri sa amoa guys, diri sa Balingwan Misamis Oriental na ay tourist spot diri na isalag na apud sad kanang Vesta. Mga overlooking, nice view. Makita ang tibuok Kamigin. Kanang diya sa kuan makita tibuok Kamigin diya sa Vista. Ang dito sa Salag murag overlooking ra dito ang langit-langit na ay falls. So karon diretso na ta dito sa hardware, may lang og nag-open karon. May hapon. Okay ra ba i-video ka sir? Pwede na. Nakasibusing ari guys. Warnings, please support Mama Mia ha. Yes, thank you so much. Usa po sad ni sa mga hardware diri sa Balingwan. Ang sa gito pangalan dito sa kuan sir, sa highway? Di itithandler amo ni siya amo kita tawag nga warehouse. So soon to open ta pohon kuan auto supply pohon. Auto supply pohon mag-open si sir. Ang yang hardware 888 diri sa Balingwan. Affordable ra sad ang yang presyo diri guys. Nya karon ako naghihatag sa iya ang papel kay para mapresyuhan kung pilay maabot dana. Presyo na to kay dollar man yang kuan dollar sa to presyo. Sige. Sige. Out na ka madam? Wala pa, ma'am. Dito ko sa ubos assign. Ah, dito din ka sa ubos. Yes, bye. 3555 Kamay naman ni day 13,555. I-appeal na lang pud sana na busing paglista ang charge sa Charge sa kuan delivery kay para. Kuan lang Oh. 400 lang. 300. So lahos na gina siya dito sa kuan, balay. Balay balaos maka Oh. kaya pa dito na 400 na to. Monday siguro mga after lunch kay kato karon isa bago pa lahi mo bag ako driver mo is Unsay mo kami? pag-abot. Kuan na ay balas Balas ay ba to? na galublak. Dito lang si diretso na sa inyo niya. Dito sa inyo? Oh, diretso. Di masulog dito, Bart. Ali sa diri Gatong yagi nakasulod man sila dito. Pila gani tanan sir? 13,955. Ah, 13,955. Nakasulod sila datong yagi, nakasulod sila man. Sila ibasa ni Katong basa akong gignan dito si kuan katong Duha ni kadaganan ni. dito Duha ka wala ninyo. tulo dito ko. sa duha ka turan. Duha ka tulad. Ah, nga ako pakuanan tong dadto sa basa. Abi na ko mauman to karon mga pinding na to ba. Nalangang dito makakuta. Ako na diwas. By Monday di ay pohon guys. May pala. Aw, Sige pasensya kayo mami, thank you. oo, okay ra kayo sir. Ano yatan, mami? Pohon-pohon ha. Oh. Ako ra to gipakuan ang katong dalan bitaw nga naay tubig. Akong gipaanaan kay para mauga bitaw siya. Diba sige mapulot ang ligid adto bang kay murag kislaob ra basad siya. Ako ni bato. Sa baki bato ba? Ha? Minidam ra dito, boss. Hanggang lagi ako. Dito, boss. Pero kung continue ang init gikan karon hangtod Lunes, mauga ra to adad to. Katurang ka laob kay. Nangundang ko siya. O katura man kislaob ang didto sa kilid ang tubig ang hose giputol ang hose unya ang tubig magpaingon dito sa dalan. So ako na lang da ito pakuanan pabutangan lang to nako sa guma. Insakto ba na ang yang kuan kana ang 350 ka hollow block unya napulo ka simento? Oo. Oh. Okay na naa siya. Fight na. Ah, Fight. sa Wala kami. Salamat ah. Salamat so much. Human ako guys, nakapatutal na ko. Di ara. Di ana na total na ni sir. So by Monday pohon og unsan ni ako na lang sa dayon ni dalhon diri sa ilahan ni sir diri sa hardware kay para ma-release na dayon ang atong gi-order. So 13,420 apil na dani ang
charge. Apil na ang delivery dani. Kay naamang gyud charge pagpaingon sa bukid guys kay labi na pangason kaayo. So adto na ta sa merkado kay naapod sa tay paliton dadto. Mga irigog sabaw madam. Di ako sa kuan guys, in sabaw. Ariya sa ilahan ni kagawad. So din ang isa ka nang giog. Gilitson. Tagpila pud sad na Tulo 35. Apili ko di. Isa. Ay, siya madam. Isa ra ka rice madam ha. Paniod ko ta guys. Yan, sa kayo may hangin. Hi guys, mga unta. Tulo 35 siya. Luto na siya. Ay, bongga. Tulo 35. Wala pa niod to ta. Ay, ayan ang putula. Ay, sus dami. Ang bata. Hi. Wala mo inite. Wala mo inita. Inite. Tuyo, suka. Taon ka? Hindi kita sudan guys. Pila entrance na sa salak karon? Nag-increase sila wala? Mala gyapon? Panito ta guys kay mura gigutom man ko. Litsunan ko. Asa nang litsunan karon? Dito na sa bukid. Atong tilawan ang kuan tulo. Kaya nito 35. Ano na sabaw na aga? Ngaon ta dyan. Ang timpla de dani pariya sa kwanda dito manok. Dami siya kay ang timpla dito manok yapon. Guys, nahuman ako og kaon. Nya naa may parcel akong kuhaon adto. Okay, para ato na saday na siyang ma-affiliate. Daga naghalinggaw. Nay mga gold diri guys. Nay mga silver, gold. Kani tagpila man kun sa ning pagila-agila. 350 ni siya kanipot. Gold siya guys, napagit isa, Mingaw ang pantaron. Ay nakabantay ko dato miagi nga kuan pa kanang Huwebes Santo, daga na kay linya diri da. Galinya ang kuan, paingon sa Kamigin. Sayunan ka nga ang linya sa sakyanan sa una gikan sa
gikan dani sa pier paingon dito sa Esperanza Kalayua ang linya sa kuan sakyanan pero karon murag wala. Kaganyan kadlawon wala sad. Mo ba? Mingaw. Hi. Woo! Awan ikan. Palit ka sa gatas ni nuring-nuring di ay. Mingaw bitaw guys ang kuan sakay. Siya tinis. Sabay sa princess. Kani ako. Lagi krisis manggug kaay karon labi na og kuan kana ang gasolina, ang hisgutan. Oh. So gikan sa halimbawa gikan sa Cagayan paingon diri. Dako na kayong kaon sa gasolina. Na paingon na sad sa Camiguin, mao nang ang uban nga nagpugong-pugong karon sa laag-laag tungod sa kamahalon sa gasolina. Oh, wala kay nanabok. Datong niagi, hugaya kadaghan kaayo pero karon hawan kay dani kay datong niagi, diri man ang linya sa kuha sa ticket pero karon wa jud. Way kataw-taw. Oh, lagi da. Na ari sa ko dani gawin. Thank you so much sa tanan daghan jud kaayong salamat. And also mami, thank you so much sa blessing. Ako nang na-send ang katong gikan sa hardware nga total. So abangan na lang nato kung unsay mga kaganapan sa atong vlog diri sa bukid. Ug salamat kaayo sa tanan mga suporta. Hi. Hi. So ari ko sa merkado kay na ako'y paliton og diri ra siguro ko taman guys. Continue tong vlog base sa Pikas channel ni siya ma-upload. Abangan na lang ninyo ang tanan-tanan. Grabe kainit kaayo. So thank you guys sa tanan og diri ra ko taman. I love you all guys. Bye. Bye.